Kung unsa ni kahugaw ang among kusina nga nakita ninyo before, karon ang makita ninyo sa among kusina is inani na pud siya kalimpyo karon. Tungon bitaw sa kalimpyo sa among balay karon day no, pati langaw day mayandak jud ba. Kani mo kusina day kung unsa ni siya kahugaw before, mauna pud ni siya kalimpyo karon. O kani day nga lamisa ang ako anang gibutangan sa ilang mga plato day, so gamay na jud ni siya nga lamisa gipuli nako. Kay para dili na sila daghagamit ibutang bitan nila babaw sa lamisa. So gibinla na lang sad nako or nagbili na lang sa kunilag baso nga gamay kay lagi duha ra man pud ni sila. Og sa tasa day isa ra ka buok ang gipabili ni Fatherland. Kay lagi daw magsalo ra daw na sila every time nga mga pina silang duha bapis lang. So inana sila ka sweet day pati mga pi magsalo jud na sila. Og ang ilang plato day ubay-ubay pa jud ni. Og kana day mga platuha day makita jud na ninyo no nga medyo daan na jud siya ba. Pero kay di man jud na i-let go ni Fatherland nga mga plato. Mo nang ako sa siyang pasagdaan day mintras wa pa pud ko kapalit og mga bag-o nga plato nila ba. Pero pag makapalit na gali kog bag-ong plato day is ako ana po na siyang hipusan og balik please lang. Og kana day lang thermos day medyo bulingit pa jud na siya kay lagi wa naman po na nila gamita gud. Og kana sa day divider day is wala pa nako baliki og gamit kay lagi wala pa nako siya napintalan. O pilian pasad nako ang mga plato nga akong ibalik og butang diha pero kailangan isa nako ibalik ang mga plato diha sa divider is kailangan pud is limpyo na pud na or napintalan na pud nga divider ba. Og kana sa lamisa nga ito mga butanganan sa ilang plato day is ako po ng butanganan og mantil pa. Og diri sad sa gawa sa moang balay bitaw day no diri sa luyo daghan pa kay reklamo kay kuno daw hugaw daw kuno kayo ang luyo namo. Ay daday wa pa jud ano maglimpyo diha day. Kay kabalo biya jud mo nga ako ray nang limpyo diri mo nang ang uban grabe kay makabash ba. Pero okay raman sa day kay part naman jud na sa mong trabaho nga i-bash jud mi anytime. Og inana pasad kakalat ang amo ang gawas anang mga panahon na day. Kay lagi ang akong giuna manggud anig limpyo day ang sulod sa balay ug ang tukaran namo dito sa atubangan ba. Bali kani mangong area diri day is gawas na jud ni or luyo na jud ni siya sa mo ang kusina. Pero ako agad po na siyang limpyuhan day kay gusto ko limpyo jud tibok palibot sa balay ba kung pwede lang jud. Mo lang chill lang mo diha day. Ay lang mo ka stress kay madaot ng beauty ninyo diha pis lang. Og mao na din na ang lamisa nilang Fatherland dito nagikan sa balkon akong gibalhin diri sa kusina kay diri na nako sila pakaunon. Og before kanang lamisa ha ang color ana itom so karon ibalik na jud siya color brown no. So lami na jud kay na siya kaunan kay lagi limpyo na jud kay na kay ako nang gibutang nga sunrox then gibrasan og maayo ba. Og inana na sad kapsay ang among kusina karon day kay lagi hasta na jud pong limpyuha. Og hinaot pa unta no nga magtuloy-tuloy na unta na siya ba og ginana gyapon siya kalimpyo. At malalaman natin yan sa susunod na kabanata ay please lang Tagalog. Batia man jud sa akong tingog day no pag magtagalog ko ba unya daghan na ba kay ni request nga magtagalog daw kuno ko please lang ayaw log. Og na din nag-request na ko no nga ipa-zoom in daw ang ako ang pictures ako ang Mother Earth kay mara daw familiar nila ang ako ang Mother Earth. Ug mao din na ang ako ang nag-iisang Mother Earth nga pinakabuutan sa tanang buutan og isa sad sa pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Ay da diha ako naliwat please lang. Bitaw day oy mao din ang ako ang Mother Earth no sa mga gustong makakita sa ako ang Mother Earth. Mo lang gimingaw na biya jud ko nagtan-aw ko sa iyang picture ani mga panahon na ay. Pero pasalamat gapon ko sa Ginoo day no kay nauban gapon namo ang among Mother Earth sa dugay nga panahon diri sa kalibutan ba. Og isa day mi sa bata nga pinakaswerte sa tibuok kalibutan nga siya ang amo ang inahan. Kay kabalo jud ko kung giunsa mi niya pag-atiman please lang. Mo nang di na ko magdrama no, diri na day ko mag-end ug oras sa puto ako i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo ay.